Suportado sa daghang senador ang pag-imbestiga sa investment nga gihimo sa Government Service Insurance System kun GSIS sa online gambling ug sa mga kompanya nga adunay hugaw nga record ug dako nga utang. Gigahin ni Senador Amy Marcos ang Senate Resolution number 39 samtang nag-privilege speech usab si Senador Risa Hontiveros aron imbestigahan ang report sa Department of Finance kun DOF nga nagpakita nga kapin usa ka bilyones pesos ang gi-invest sa GSIS sa DG Plus nga usa ka online gambling platform nga nakahatag og danyo sa ahensya human matagak sa presyo sa shares gikan sa 65 pesos og 30 centavos ngadto sa 13 pesos og 68 centavos. Gipunting ni Senador Sherwin Gatchalian nga ang pondo sa GSIS gikan sa gihaguan sa mga empleyado sa gobyerno sama sa mga magtutudlo, kapulisan ug healthcare workers busa angay lamang nga masuta kini sa Senado. Gihangyo usab niya nga ang GSIS nga mutabang sa imbestigasyon. Gilauman nga pagahimuon sa Senate Blue Ribbon Committee ang imbestigasyon samtang si Senador Raffy Tulfo andam usab mususi kung kinsa ang nalambigit sa maong kontrobersyal nga investment. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM di kapugan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!